Muduol gayud kita sa Dios uban sa matinud-anon nga kasing-kasing og lig-on nga pagtuo. Sumala diha sa Hebreo 10 versikulo 22, busa manuol kita sa Dios uban sa matinud-anong kasing-kasing og lig-ong pagtuo. Duolo nato siya uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa pagbisibis na hinluan gikan sa konsensya nga sad-an ug sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. Bisan pa og unsa kita ka makasasala, igsuon, bisan unsa pa kadautan ang atong kasing-kasing, kung muduol kita nga matinud-anon ngadto sa Ginoo, kaya kining bag-ohon sa Dios ang atong mga kasing-kasing. Kaya ang papution sa Dios ang atong mga sala bisan unsa kini kapula. Busa igsoon, duol sa Dios nga matinud-anon gayud. Ayaw pagdumili sa imong kinabuhi, sa imong kaugalingon, ayaw ibaliwala ang Dios sa imong kinabuhi, igsoon, tungod kay kayang bag-ohon ug usbon sa Dios ang imong kinabuhi kung matinud-anon ka nga muduol nga kinasingkasing ngadto sa Ginoo uban ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Busa igsuon, sa matag adlaw sa atong kinabuhi, muduol gayud kita kanunay sa Ginoo. Atong ipaubos ang atong mga kaugalingon ngadto sa Ginoo uban ang matinud-anon nga kasing-kasing ug matinud-anon nga pagtuo ngadto kaniya. Tungod kay pinaagi na igsuon, dako og kabag-uhan ug kausbanan ang atong mga kinabuhi. Salig ug ampo sa Ginoo, igsuon, dunay kausbanan sa atong mga kinabuhi. God bless sa tanan.